Nagtigom sa Freedom Park, Davao City ang mga taga-suporta kasama or supporters ni sa mga Duterte alang kini sa rally sa Hustisya kagabi July 17, 2026 adlaw nga Biyernes. Nasayran nga mga aktibidad gitambungan nila Davao City Councilor Danilo Dayang Hirang, Congressman Isidro Ungab ug mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte or FPRRD o kang Vice President Sara Duterte. Isgutan sa mga rally ang pagprotektar kang VP Sara alang sa iyang giatubang nga impeachment complaint kung asa ipadayon kasama sa sunod nga semana ang impeachment trial. At ang minahon ang pamahayag ni Congressman Isidro Ungab. Justice para kang Tatay Digong, justice para sa anomalya sa flood control, justice para kang VP Sara nga wa hatagig due process. Mato ni Ungab nga kinahanglan nga mahatagan og hustisya ang gidangatan ni FPRRD ni VP Sara Duterte og sa kinatibuk-ang komunidad sa nasod kasama tungod kay walay hustisya matod pa ang ni Patig Babaw.